Maayong adlaw sa atong tanan. Ania na pud kita sa laing episode sa quickmath tutorials. Ug karong adlaw atong matun-an ang length of line segments. Kung maghisgot kita length of line segment, ang atong answer dapat ani kay positive. Kay naghisgot kita ani og measurement. For example, naay mangutana sa imo kung pila ang distance gikan sa inyong balay padulong sa imuhang eskwelahan. Di ba imposible nga moingon kag negative 20 kilometers? So therefore, ang atong tubag dapat kay positive or 20 kilometers lang. So dapat kung maghisgot kitag length, ang atong answer is always positive. Now, unsa di ay nang length of a line segment? So length of a line segment is the distance between its endpoints. So atong pangitaon ang distansya between sa duha ka endpoints sa line segment. Naay duha ka pamaagi sa pagpangita sa length of a line segment. Una kay ang counting method or ang pag-ihap. Ikaduha kay ang subtraction method. So unahon nato discuss ang kaning counting method. Diri sa counting method, ang buhaton lang nato ani kay ihapon nato ang steps gikan sa endpoint padulong sa pikas endpoint. So let's consider this example. Kunuhay na atay isa ka linya, then naay mga points. So we have point F, then iyang coordinate kay negative 3, point R, iyang coordinate kay negative 2, I, E, and D, S. So ang atong pangitaon kay, what is the length of the line segment FE? So kung atong tan-awon diri sa atong linya, ang point F kay naa siya diri. Ang point E kay naa diri. So by counting method or sa atong pag-ihap, atong iphon ang steps gikan sa F padulong ni E. So atong iphon, we have 1, 2, 3. Therefore, ang length di ay sa ato ang line segment FE is 3 units. Or in symbol, pwede na to siya isulat as FE is equal to 3 units. So mao kini ang atong final answer. Pwede pod sa pagpangita sa atong answer, mag-ihap tag gikan ni E padulong ni F. So we have 1, 2, 3. So parihas ra gyapon silag answer. So depende na nimo kung asa ka mag-start, either from left to right or right to left. Parihas ra gyapon na silag answer. Let's have our second example. Unsa kuno ang length sa line segment IS? So, una gyud atong i-locate kung asa ni si I ug asa pud ni si S. So si I naa siya diri, si S naa pud siya diri. Karon aton iphon ang steps gikan ni I padulong ni S. So naatay 1, 2, 3, and 4. Therefore, ang length sa atoang line segment IS kay 4 units. Tungod kay naatay upat ka ambakan dere. In symbol, we have IS is equal to 4 units. So again, sa pagpangita nato sa answer, pwede po ta mag-ihap gikan sa tuo padulong sa wala. So naatay 1, 2, 3, 4. So 4 units lang gihapon. So sa atong last example sa counting method, so we have what is the length of the line segment FS. So una, i-locate sa nato kung asa si F ug asa si S. So si F na siya diri, si S kay naa po diri. Karon atong iphon kung pila ka ambak gikan ni F padulong ni S. So we have 1, 2,
3, 4, 5, and 6. Therefore, the length of the line segment FS kay 6 units. Or in symbol, we have FS is equal to 6 units. So, kaning units, pwede po di siya may less than og centimeters, kilometers, depende kung unsay given. So, diri wala man tay given nga centimeter, kilometers, or inches. So, ang ato lang sang ibutang kay units. So, again, pwede po nato makita ng answer, magsugod ta sa S padulong ni F. So, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, parehas ra gyapon og answer. Karon, diri na pod kita sa subtraction method. Kung sa counting method kay ipon nato ang step or kada ambak, diri sa subtraction method kay naa na siya'y formula. So, ang formula ani kay makit-an nato sa ato ang example. Para sa ato ang first example, pangitaon nato ang length of the line segment FS. If nakahinumdum mo, mao kini ang atong giansiran kaganina sa last example sa counting method. O di ba ang answer ato kay 6 units? So dapat ang ato pong answer diri kay 6 units. Pero ang gamiton na nato kay ang subtraction method. So, ang unang step sa atong subtraction method kay atong tan-awon asa natunong or unsay coordinate ni point F o ni point S. So, based diri sa linya, si point F kay naa siya diri. Ug natunong siya or ang iyang coordinate kay -3. So, si F is -3. Next, kanina pod si point S. Si point S kay naa siya diri. So, ang iya pong coordinate kay +3. So, we have S is +3. Karon, ang formula sa subtraction method kay the length of the line segment Fs is equal to, so naatay absolute value ani, tapos atong i-minus ang coordinate sa endpoint. So, naatay F, so kani F, minus S. So, kung unsay endpoint niya, maora pod atong i-minus. So, karon atong i-substitute kung unsa si S, unsa ang coordinate, o kung unsa pod ang coordinate ni S. So, naatay, di ba si F kay -3? So, si F mahimo na siya -3. Copy ang minus. Tapos si S kay 3, so si S mahimo na pog 3 diri. So naa gyapon ang absolute value. Karon naatay -3 ug -3. So since naa sila'y parehas nga sign, so ang atong buhaton ato na lang silang i-plus. So 3 plus 3 which is equal to 6. Dayon, kopyahon na lang dayon ang sign nga negative. So, copy the sign negative. So, unsa man ang absolute value sa -6? So, ang absolute value niya kay +6. So, therefore, the length of the line segment FS is equal to 6 units. So, parehas sa gyapong answer sa counting method. Kung sa counting method, pwede from left to right or right to left, kani pod sa subtraction method, pwede pod mabali-bali ang endpoints. So, or, measure of Fs man ni diri, so kung diri pod ato ibali, SF is equal to, so nabali na pod diri ang atong pag-minus. Gauna na pod ta ni S minus ni F. So, by substitution gyapon, si S kay +3. So, +3. Copy the sign negative. Tapos si F kay -3. So, since nagtapad naman ang duha ka negative, butangan nato siya parentheses. Atong next step kay negative times negative is equal to positive. So, nahimo na siya 3 plus 3 is equal to 6.
or ang absolute value sa 6 is 6 lang gihapon. So, ang length sa line segment SF is equal to 6 units. So, parehas ra gihapon silag answer. So, depende nimo kung asa ka, mag-una ba ka sa FS or SF. Ikaduha nga example kay, what is the length of the line segment EP? So, gikan ni E, so ang coordinate ni E kay -1. Ang coordinate ni P kay -5. Karon, using the subtraction method, so we have the length of the line segment EP is equal to, again, the absolute value, tapos i-minus nato ang endpoint. So, E minus P. Karon, atong i-substitute ang coordinates ni E og ni P. So, si E kay -1, so mahimo diri -1. Copy ni ang negative, tapos si P kay -5. So, gatapad na pud ang negative, putangan na pud nato parentheses. Next, negative times negative kay positive. So, as you can see, naatay -1, naaputay +1. So, kung lain-lain gali or kung dili sila parehas og sign, ato silang i-minus. So, 5 minus 1 is 4. Since 5 man ang pinakadako nga number, o positive siya, so ang answer nato diri is +4. And the absolute value of +4 is just +4. So, ang answer nato kay 4 units. Or, so ato na pong balihon, the length of the line segment EP man diri, so diri PE is equal to the absolute value of P minus E. By substitution, si P kay -5. Copy ning minus, si E kay -1. So, gatapad na pud ang duha ka negative, ato na pud siyang butangan og parentheses. So, negative times negative, positive. So, pareha sila diri, lain-lain silag sign, so atong i-minus. 5 minus 1 kay 4. Negative ang atong answer ani tungod kay asa mas dako 5 or 1, di ba? Mas dako si 5. And since si 5 kay negative, so negative pod atong ibutang dere. Dere, di ba mas dako pod kay si 5, positive man si 5 mo nang positive. So dere tabalik. The absolute value of -4 is just +4. So parehas ra gyapon silag answer. Last example sa ato ang subtraction method kay, unsa ang length sa line segment MC? So first step nato kay atong i-determine kung unsay coordinate ni M ug ni C. So si M kay 0, si C kay 2. So using the subtraction method, we have the length of the line segment MC is equal to absolute value of M minus C. So, ato nang i-substitute ang coordinate sa M ug ni C. So, si M kay 0 man, so ato ibutang 0. Copy ang minus. So, since si C kay 2, so ato ilisdan si C by 2. 0 minus 2 is -2. And the absolute value of -2 kay +2. Therefore, ang length di ay ni line segment MC is just 2 units. Or, pwede na to balihon, ang length sa line segment MC man diri, so diri kay CM is equal to the absolute value of C minus M. So, si C, ilisda na natog 2, copy ang minus, si M, ilisda natog 0. Ang 2 minus 0 is just equal to 2. And the absolute value of 2 kay +2. So, ang length sa line segment CM is just equal to 2 units.
So parehas ra gyapon silag answer. If naglibog mo unsa ning absolute value, ang answer gid ana niya kay always positive. Para sa atong summary, ang atong natun-an karon nga session kay naay duha ka pamaagi sa pagpangita sa katas-on or sa length sa line segment. Una kay ang counting method. Diri sa counting method, igo lang nato iphon kung pila ka ambak gikan sa left padulong sa right or pwede pod right padulong sa left. Ikaduha kay ang subtraction method. So diri sa subtraction method na siya'y gamiton nga formula. So ang formula niya kay naatay absolute value tapos i-minus nato ang duha ka endpoints, ang coordinate sa duha ka endpoints. Ug diha natapos ang atong leksyon. Kung imong nagustuhan ang video, paki-click sa like button. Kung naamoy mga pangutana, paki-type sa comment section. Ug para makasubay sa umaabot na mga video, paki-click sa subscribe button. Thank you! Bye! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.